Naalang ko i-share, niadtong 2010, kapangita kog driving instructor kay kinahanglan na gyud nako makaton og drive. Importante kayo na diri sa Australia aron makakita kag trabaho. Tungod kay bago pa ko diri, murag igno pa gyud ko gamay. Wala pa gyud ko'y kabangkaagan. So nangita ko sa gitawag nila Yellow Pages, usa ka directory sa mga businesses. Itanaw nako ang duol sa amua ug nakita nako si John. Murag 60 na ang pangidaron, isa ka driving instructor. Nagbook dayon kog 5 lessons ug nag-schedule dayon og adlaw alang sa first lesson. My one of the worst decisions ever. Wala gyud ko nagduha-duha sa iyang skills ug expertise, pero ang hikapon akong paa ug hapyuron akong bukton, usa sa mga pinaka-unprofessional nga binuhatan. Giingnan pa gyud ko niya nga naa siya holiday house sa duol sa beach ug mag HHWW kunomi sa baybayon. Samtang naglantaw sa mga bituon. Wa siya kuyapi. Nakapangutana ko niya nganong nakabuhat siya sa ingon nga anaa man siya asawa ug mga anak. Ningi silang ang buang. Pagkahuman sa first lesson, giingnan dayon ko niya nga dili ipanulti ngadto sa bisan kinsa, ngadto sa akong uncle ug auntie ug ngadto sa pulis. Apan pag-uli nako, nisulti dayon ko sa akong auntie ug uncle. Apan ningon si auntie nga ayaw og sumbong sa pulis kay basin balikan mi ug batuon. Unya, humnon lang nako ang 5 lessons, dayon mangita nako og laing instructor. Tuod man, wala ko nanumbong sa mga pulis. Gihuman lang gyud nako ang remaining lessons nga awkward ug luod ang gipamati. Murag wala gyud ko'y nakatunan. Usahay murag mawala ko sa akong kaugalingon kay naay kausa hapit mi nabangga. Tungod kay kada session, mag-anam og saka akong kalagot niya. Ug tuod man nahuman ra gyud ang 5 lessons ug nanamilit siya, wa nako tagda. Nagbook kog lang instructor, babae na. Gitabangan ko sa akong isa ka auntie, asa mangita. Maayo kaayo ang dagan sa among sessions. Daghan kog natun-an kay strict siya. Ug pag-abot nas actual exam, one take ra, pasadayon ko. Lipay kaayo akong instructor ug gi-congratulate ko niya. Apan nibaha man hinuon og luha ang akong mga mata ug nibako pag-ayo. Tingala pag-ayo akong instructor ug nakapangutana siya sa nahitabo. Akong gisaysay ang tanan ug giluom ra nako akong trauma. Perti niyang sukua, niingon siya kinsa kay akong sulungon. Ug tuod man akong gisulti ang ngalan sa driving instructor ug niingon siya nakaila siya. Leave it with me, he is a bastard. Ug nilabay ang duha ka semana, nitawag siya nako. Niingon siya gisulong kuno niya sa Vic Roads ang maong lalaki ug iyang gikasab-an. Iyang gihudlat nga kung muusog pa kini, buhaton niya ang tanan aron magtingkagol ang lalaki sa prisuhan. Human ato, namilit na siya ug mao na toy last namong panag-istorya. Mura kog naibtan og tunok kay sa wakas nakabalos kos buang. Maura to, daghang salamat.